Okay, kini na usab ang inyong tita ay para sa sunod nga topic mao ang subtraction of dissimilar fractions including mixed numbers. Okay. So unsaon man na nato pag subtract nga dissimilar fraction man sila. So pareha bitaw atong sa addition adding dissimilar fraction. So in ato ra gihapon ang pamaagi. Pangitaon ang LCM nga mao ang least common multiple. Tarong mo na gid kasi masayip na sad ko. Then gamiton dayon ng LCM as your LCD or least common denominator. Pangitaon ang equivalent fraction gamit ang bag-ong denominator. Dayon proceed na dayon ka sa whole numbers minus whole numbers kung mix siya. Pero kung dili siya mix, diretso ka sa numerator minus numerator. Then, kopyahon dayon ang bag-ong denominator kay imo naman siyang nahimong similar, di ba? Then, i-simplify kung kinahanglan. So, like for example, kani 9/8 minus 3/4. Okay. So, meaning, ato ni siyang pulihan. Hindi man na nimo pwede masubtract diretsyo. So, mangita ka karon sa 8 ug 4. Pwede ka mo gamit sa continuous division. Pwede pod katong multiples. Okay, akong gigamit karon multiples para dali ra. 8, pinag 8 ha. 8, 16, siya pod 4, 8. So, meaning, kaning 8 mo niya itong bag-o nga LCD. Lowest common denominator mo. Itong bag-o nga denominator. So, kani pulihan na siya. So, meaning, ang 9/8 ay 8 naman siya. So, wala na utro sa iya, Okay, ang iyang mga apelido gigamit. Okay, para may bawaan, diyan na niya na ito, pangitaw ng equivalent fraction. Kung sige multiply sa 8, para may mong 8, awan. Di ba? So, times 1 na gihapon. So, 9 times 1, 9 times 1 is 9. Parihara din ha, di ba? Okay, so ang 4, ang 3/4, nakita ba? Unsay gi-multiply sa 4 para may mong 8 times 2, right? So mag-multiply po kayo times 2 para atong sa addition na to, di ba? 3 times 2 is 6. So meaning, ang 3/4 karon nahimo ng 6/8. O sayon na din kay nato pag subtract. Kay pariha naman ang iyang denominator nga 8. Okay. So 9 minus 6 kana siya. 9. Tagsaon gyapon minus 6. Copy the common denominator, 8. Okay. So 9 minus 6 is 3, 8. Karon, muhunong na bata? O tanaw na to kung muhunong na bata. Ang 3 even prime ba or dili? Prime ng 3, wala na lain nga factor except 1 and 3. So, prime siya. Okay, so meaning, kung nanay usa ka prime, dili na pwede. So, muna siya ang final answer. Nasabtan! But before nakuy lahi nga i-introduce. Okay. Timan ibi atong LCD atong LCM gamit tag continuous, gamit tag multiple. Okay, nana. Review atong tuwa, review. Napay shortcut using cross multiplication. Hindi na. Kung asa sa yun sa inyo, importante correct inyong answer. Okay, unsa man yung cross multiplication? Mag-x cross good. Kanira cross nga dili inana x. Dapat sa ato ana man cross no, pero ang sa mathematics ang cross kay ana x. So, unsa may una na to i-multiply? Kay cross man. Kani. Tak, kana siya ang iuna. 9 times 4 equals, dapat kabalo po nagkag-multiplication, 36. Samtan. Sunod. 3 times 8. Kana. Minus na ha, minus ng operation. 24. Unsa may denominator ani? Kani. Kaning 8 times 4. 8 times 4 is 32. Kuha. Utro ko na ko ha. Yun sa pagkuha ang 36. 9 times 4. Sila.
Mo ng 36. Then ang 24, 3 times 8. 24. Asang tayo dito? 8 times 4. Oh, tanaw na itong pareha mag-answer sa, kung saan itong answer ito sa una, 3/8, no? Okay. 36 minus 24 is A's. Pila may answer? 12. 12 over 32. Karon, i-simplify nato, reduce to lowest term using prime factors. Okay. 12 of 32. Factor sa 12 akong gamiton is 3 times 4. So, 3. Ang 4 is 2 times 2. Ang 32 akong gamiton is 2 times 16. So, 2 times 16, ang 16, 2 times 16, right? 2. Nya, ang 16 kay 2 times 8. 2 times 8, tulo ka 2. Correct? Okay. Gamitan na ba? 8 times 4 is 32. Okay. Erase, erase. Unsay na blendary? 2 times 2 times 3. 2 times 2 times 2 is 8. Say nang nabilin diya, 3. Okay. Or 3 eighths. Diba? Yamin ka, diretso ko na lang din ako nga 4 times 8. Correct gapon. Nara sa imo. Basta ako, mas kuanan ko anak, paitudlo ako sa inyo para wala mo yung ma-miss. Okay, pero kung madiretso ninyo reduce to lowest term, kuha ninyo ang GCF, sa unsa nga pamaagi, prime factorization or continuous, okay, naghihapon na. Basta, i-divide ang fraction, saan to? Pag-reduce sa lowest term, i-divide ang fraction sa lowest, sa GCF. Asa ang GCF, ani? Kaning 4, 2 times 2. So, 12 divided by 2, ay, 12 divided by 4, 3. 32 divided by 4, 8. Mo ng GCF. Or, ang nabilin, mo ng answer. Pareha basta nag-answer sa primero, be? O, 3/8. So, pareha na, di ba? Okay. Sayun, kaayos sa nga tanan. So, next. 9/8. Mana ba ding 9/8? Okay, humana. So, next is 15, 24 minus 3/8. Okay. Nara sa inyo, i-cross ninyo or dili. Ako, ayar ako mag-cross kung gagmay ang number. Pero kung dag ko, kasi ko copy kay multiply. Nana. Okay. So, gamito na ako LCD, LCM. So, sa 24 og 8. So, 24, sa nga 24, 48. Ang 8, 8, 16, 24. Correct? So, meaning atong LCD is 24. Find the equivalent fraction. So, 15. Uy, wala man siya na utro. Siya man ang gigamit. So, 15 lang yapon siya. 15, 24. Diba? Kaya ang yang gigamit, apelido iya man. Diretso na, automatic, 24. Kaya ang buti pasabot, 24 divide 1 man, 24 times 1, multiply 1. Okay, mo gyapon. So, ang aton lang utruhon ang 3/8. 24. Unsa may gi-multiply sa 8 para mahimong 24? Di ba times 3? So, mag-multiply po ka tayo times 3. So, 3 times 3, 9. So, minus 9, 24. So, diba? Tayin ra kaayos ang tanan. Kalos ganito nga kopyahon lang ang fraction kung ang denominator nga gigamit ang iyaha. Automatic na. So, ang usa na lang ka fraction ang imong i-change to equivalent fraction. Pareha ni. Equivalent ni siya ni pareha na sila answer. Pareha nag value. So, 15 minus 9, pareha answer 6. Kopyahon ang common denominator, 24. So, ang 6, pareha na ni nga, diretso na lang di ay. Pwede ka pang diretso kay kita man nimo unsay pareha nga greatest common factor, 6 times 4. Di ba? Pero katong kalisod, di, pag 2 times 3, hinayon. Pero kung kasabot na, inaniyon na lang pud nimo usahay, 2 times 3. Naon pud nimo, ang 24, 2 times 12, ang 12 kay 2 times 6, ang 6 kay 2 times 3.
Tana sila pariha. Tana sila pariha. So, ang nabilin, 4. Sa taas, wala. So, kung malay nabilin sa taas, meaning 1. Oh, pariha na sila, di ba? Sa mga mata lang nga maigmat, diretso nila ani. Saka tong careful kayo, mag-inani po. Or, ang answer, 1/4. Diba? Okay, next example. Pangitao na to ang LCD sa 10 o 8. LCM. Dili pa LCD, LCM. Okay, karon gamito na to ang factor 3 daw atong i-review. 10 ug 8. Kana siya 2 times 4, siya 2 times 5. Nya to dang isulat. Okay. Ang 10 na ay 2 times 5. Ang 8 na ay 2 times 4. Okay, kana. So, ang nabilin, itong ipaubos 2 times 5, panaog times 4. Diba? Numdum mo ani, ipanaog-naog. Equals 20 times 2 is 40. Yes! So, ang buti pasabot nga ang atong LCD bag-o nga denominator is 40. So, 6, 8, og 1, o 6, 10, amo ko lang 8. 1, 8, 40, 40. Unsa may gi-multiply sa 8 para may mong 40? Di ba 5? So, mag-multiply po kada 5. Mao na equivalent fraction. 1 times 5 is 5. Kung sa gi-multiply sa 10, para may mong 40, of course, 4. So, diha po, 6 times 4 is 24. Meaning, kanina dahil ang atong bag-o nga mga fraction. So, 24 over 40 minus 5 over 40. Itong anak badisan kay mga solution daw na siya. Okay, 24 minus 5 is 19 over 40. Mundang na ba kaniya? I-check na to. Okay, pangutana. Ang 19 prime na ba or dili? Nabay laing factor sa 19 gawa sa iyang number of 1? Wala na lain. So meaning, this is your final answer. Diba? Sabta na. Naanay mix. Naanay whole numbers. Okay, tanaw na to. I-check sa na to be 5. Okay. Check na na to ha. Sa pangitao na to ang kana LCM sa 6 ug 4. So nakasabot na diretso may mo na siya oh. Nakabalo na sa daan. So karon natong gamito na pod multiple. Bisag unsa lay gamiton ha? Nga pamaagi sa pagkuha sa LCM, bisag unsa lang okay ra. So 6, 12, siya pod 4, 8, 12. Oh. So 12 ang bag-o nga denominator. So ang 5, 6 og 3/4. Utruhon ang ilang apelido. Okay, so 12, 12. 1, 2, 3. Ginasa na ako na basta multiple sa ganiton. 1, 2, 3, meaning times 3. Or, unsay gi-multiply sa 4 para may mong 12, 3. Dila po do, 1, 2, times 2. Dila po, times 2. O, diba? So, or, unsay gi-multiply sa 6 para may mong 12, plus 2. Or, 12 divided by 6, 2. Ano na siya? Kung gusto ka, ihap-ihap. Pwede gapon. Okay, so ang bago nga fraction kani. Pero ayaw kalimti ang whole number. 15 and 10, 12 minus whole number nga 8. Hinay-hinay yun. Uy! Times 3, daddy. Equals 9. 9, 12. Okay. So, 15. 10 minus 9. Over. Ay, 15 minus 8 na rin ba? 15 minus 8. Nalibat na ko, no? Over 12. 15 minus 8 is 7. 10 minus 9 is 1. 12. Final answer. Ah, diba? Correct!
Okay, next number. Kani. Gamiton daw na to ang kuan. So try na to gamiton ang cross multiplication. De? Kana nga number. So 15 and 5, 6 minus 8 and 3/4. Okay. Gamiton na to ang cross multiplication sa 5, 6 minus 3/4. Okay. Kana. Walay answer. 20. 3 times 6, 18. Over 24. 6 times 24. Ibutang na din na to ang whole number nga 15 minus 8. Dayon, 20 minus 18 over 24 equals 7. 20 minus 18 is 2 over 24 or 7 and 1, 12. Parihara. Di mo man lang gi-reduce ang 224, right? That is 2 times 1, 2 times 12. Okay, 112. Parihara ang answer, right? Oh, parihara oh. Daghan lagi pa maagi unsaon pagluto sa adobo. Ang lami adobo ra gihapon. Okay, mo na siya. Next. Okay, next example. Tan-aw na to, ha? Kani siya. Pariha bag answer ko natong gamiton katong gamit ag LCD. Okay, na siya. Okay, so LCD sa 4 og 6. LCM. So 4, 8, 12, 6, 12. Okay, so nanatay LCM. Gamiton din nato atong LCM as our LCD. So 12. So ang fraction is 3/4. Ato nang i-change to another equivalent fraction para mahimo silang similar fraction. Mao gid na ang pag-add or subtract dissimilar kinahanglan mapariha ang denominator. So unsaon pangitaon ng LCM or LCD or cross multiplication. Karon tong gigamit finding the LCM, use it as LCD. Okay, so 12. Yata 1, 2, 3. Antong 4 kani. Meaning gi-multiply ni mo 3. Gi-multiply ko 3. Or unsay gi-multiply sa 4 para may mong 12, 3. Okay, 3 times 3, 9. Dire pod 1, 2. Sus. Wala na math. Sa math man di ay kinaran gyapong answer sa tong utubangan, no? 5 times 2, 10. So karon ang fraction 15 and 9, 12 minus 8 and 10, 12. Dili na to kopyahan kay kanina man ang bag-o nga fraction, di ba? Karon hala, dako diri, gamay na siya. So, magbaro ka og 1 whole. So, nahiman din siyang 14. And, nagbaro kag 1 whole, which is equivalent to 12 over 12. Or shortcut, 12 plus 9. 21 over 12. Diba? Yung sa pag-imog 21, 9 plus 12. Diba? 12 over 12 plus 9 over 12. 21 over 12, shortcut 9 plus 12. Minus, ito na ano para, ano siya, solution. Minus 8, 10 over 12. Okay. Whole numbers minus whole numbers. 14 minus 8. Ayun. Numerator minus numerator over the common denominator. 14 minus 8 is 6. And then, 21 minus 10 is 11 over 12. Pariharag answer atong ganina. Mundang natakay prime naman ang 11, di ba? Wala naman, dilit naman siya. Wala laing common factor aside ana. So, ang answer is 6 and 11, 12. Okay. Last na ni. Nasabtan ba? Okay, another example. Kana siya. So, pangitaon ng LCD sa 8 ug 16. So, mag-multiples ko. 8, 6. 8, 16, 24. 6, 12, 18, 24. So, ang LCM is 24. 5, 8,
og 3 ay 5, 6. Ang bago nga LCD, 24. Gigamit na to ang LCM, 24 as our LCD. Okay. Times po si babaw. So, 5, 8, 1, 2, 3. Times 3 na di ay. Ay, 3. Okay. 8 times 3, 24. 5 times 3, 15. 1, 2, 3, 4 times 4 di ay. May mong 24. So, times 4 po din ha. 5 times 4, 20. So, ang bago karon nga fraction is 12 and 15, 24. Mao ni equivalent fraction. Equivalent ni sila ni ha. 5, 8 o 15, 24. Minus 3 and kana 20, 24. Karon dili man ma-minus. Ang 15 sa 20, so mag-borrow kag one whole number, which is equivalent to 24 over 24. So, ang 12 nahimo na lang 11. I-plus diretso. 39 over 24 minus 3 and 20 over 24. Kung so, ito pagkuha ang na 39, 24, dira? 24. Nag-borrow kag one whole. Oh. Ang one whole is 24 over 24. Plus, ang imong fraction daan na 524, 24 plus 5, 29. 2 24 plus 15. Sabagid oy. 24 plus 15, 9, 39. Mo na siya. So, mo na siya karon ha. 11 minus 3 kay whole number ba? Sinang nako. 11 minus 3 tatagsaon gyud. Dayon 39 kay whole number minus whole number man no. Over the common denominator nga 24. So, 11 minus 3 is 9. Ha? Gusto pagka 9? 8. Agoy. Naunsan. Bagi kini ka na ba? More akudan ba? Equals 8. Dayon, 8. 39 minus 20 is 19 over 24. Ang 19, prime na ba? Yes. So, meaning, mao na ni ang final answer. So, maura na siya. Nasabtan pa niyo tanan. O kini mo. O maura gid niyo karong adlaw. O kini ang inyong tita ay maynon kaninyo nga. I love math.